Tulumanon, Morning na Cebu sa DYWS Super Radio na pili ang Best Radio News Program sa Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards 2024. Bango na mga kapuso o pag-isayri ang mga panghitabo karon sa tong palibot ug sa nasod. Pinaagi ning tulumanon. Morning na Cebu! Morning na Cebu! Maghatod sa mga nagunang mga balitaw kasayuran. Morning na Cebu! Ug ariya ang inyong kapuso, Super Gabriel Bunhok ug Super Yui Lenes. Super Yui Lenes sa DYWS Super Radio. Gabriel Bunhok sa Super Radio. Morning na Cebu! Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Kini ang tulumanon. Morning na Cebu. Kini mga boss galagas kanginan. Kini Super Yui Lanes. Ako usab si Super Gabriel Cañeda Bunhok. O karon na nito mga headlines sa itong mga balita karong buntaga. Sa balitang lokal, pagsaka sa presyo sa kuryente sa wholesale electricity spot market ug pagtaas sa singil sa transmission charge sa NGCP mao'y hinungdan nga misaka usab ang singil sa kuryente sa Visayan Electrics. Morning na Cebu! RTWPB nihimog hearing sa minimum wage increase kagahapong adlaw. Morning na Cebu! Konseho sa syudad sa Mandawi miawhag sa dakbayan sa Sugbo nga mo instalar og early warning system sa mga sapa nga sakop niini nga mutadlas paingon sa Mandawi. Morning na Cebu! Og sa kauluhan, DPWH miangkon nga dunay mga ghost flood control projects sa Bulacan. Morning na Cebu! Balaod noon sa anti-political dynasty, lisod nga mabasar tungod sa magbabalaod nga dunay mga kabanay sa politika. Morning na Cebu! O kadto mga kapuso ang uluhan sa mga balita karong buntaga dinhi lang sa tulumanon. Morning na Cebu! At ang mga kapuso ang kumpletong detalye sa mga balita human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Standby! Ayaw pa uwi sa mga balita ug drama. Please follow, like ug share sa Facebook page sa istasyon DYSS Space Super Space Radio Space GMA. Super Radio. Morning na Cebu! Super Radio. Local News. O karon sa mga detalye sa mga balitang lokal. Alas 5:42 na makasinati og pagsaka sa singil sa ilang bill sa kuryente ang mga konsumidor sa Visayan Electric alang sa mga buwan sa Agosto ug Setyembre. Kini mo gipahibaw ni Queenie Brunse tigpamaaba sa Visayan Electric. Diin anaa sa 0.33 sentimos ang masinati nga pagsaka sa singil sa kuryente. Tungod niini gikan sa 11 pesos o 27 centavos per kilowatt per hour nga singil sa kuryente mamahimo na kining 11 pesos og 60 centavos per kilowatt hour. Dugang paniini nga kadtong mga kumukonsumo og 200 sa 200 kilowatt per hour ang makasinati og pagsaka sa ilang bill sa kuryente ngadto sa 66 pesos. So, katong mga panimalay nga ang ilang konsumo sa kuryente matagbuan kay mo abot og 200 kilowatt hours per month, ang sabot ani nga naslay additional na bayranan na 66 pesos sa ilang binuhan nga bill sa kuryente. Inyong nadungog ang tipig sa pamahayag ni Queenie Brunse ang tigpamaaba sa Visayan Electric nga nahimabi sa programang Super Radio Sentido. Ipasabot hinuon ni Brunse nga ang hinungdan sa pagsaka sa ilang singil sa kuryente mao ang pagmahal sa presyo niini sa wholesale electricity spot market on WESM o ang pagsaka sa singil sa transmission charge sa National Grid Corporation of the Philippines kun MGCP. Ang kaning presyo sa WESM matawag din nato og generation rate. So, makita generation charges, makita na sa atong bill no, na ay generation. So, dito ni Saka unya. Ni Saka pod ang transmission rate no kaning gipaningil sa grid operator na si NGCP. Ang dugang tibig sa mamahayag ni Queenie Brunse ang tigpamaba sa Visayan Electric na hinabi sa programang Sentido. Morning na Cebu!
Ni pahigayon og hearing ang Regional Tripartite Wages and Reproductivity Board kung RTWPB7 kagahapon adlaw aron timbangon kung umentuhan na ba ang inadlawng suhulan ngadto sa mga nanarbaho sa pribadong sektor. Gituki at tubangan sa mga anaa sa business o labor sector sa kasabtangang kahimtang sa ekonomiya o mga sentimento bahin sa nanarbaho kung hisgutan ang suhulan. Ipasalig ang Vice Chairman sa RTWPB7 nga si Jennifer Bretanya nga magpabilin ang patas o makiangayong pagsubay sa suhulan sa mga mamumuo. Giagad sa wage board ang kangayan tali sa mga tag-iya o negosyo o kaayuhan sa mga nanarbaho sa pribadong sektor. Sa habig sa private sectors, nakita nila nga mas maayong untay ipatumang aumento sa suhulan. Misog yun si Mark Anthony Enoch sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry nga ipaagi na lang sa incentives ang ihatag sa mga tag-iya o patigayon ngadto sa mga mamumuo. Apan gimugatan sa labor groups nga mas maayong isaka ngadto sa 1,200 pesos ang inadlaw nga suhulan kay mao kana ang makabuhi sa pamilya. Ipaagi ang maong panawagan sa petisyong giduso nila kagahapong adlaw. Matod ni Jaime Paglinawan sa Ama Sugbo KMU nga pinasubay sa nahimong pagtuon gikan sa Ibon Foundation ang ilahang petisyon. Magpadayon ang serye sa mga hearing sa wage board sa lalawigan sa Bohol o Negros Oriental hangtod na sinapos nga bahay ning buwan sa Agosto. Morning na Cebu! Alas 5:46 napasar na sa konseho sa siyudad sa Mandawi ang resolusyon nga naghangyo sa DENR, DOST ug Cebu City DRRMO nga magbutang og early warning system kon EWS sa tibok bahin sa Butuanon River ug sa Mahiga Creek nga nahimutang sulod sa jurisdiksyon sa Cebu City o hangtod sa Villa del Rio sa Barangay Talamban. Di nagsugod usab ang EWS sa Mandawi City. Sa samang higayon, giawhag sa mga konsihal ang dakbayan sa Sugbo nga i-integrate o i-synchronize ang EWS ni ini sa Mandawi City. Patod pa ni konsihal Carlo Fortuna nga kini aron na sayo nga masuta ang kakusgon sa tubig baha ug mahatagan og igo nga oras aron makapangandam ug makapahibaw sa komunidad nga nagpuyo duol sa sapa. The early warning system for flood starts from the head of the Butuanon River, and then section per section siguro sa river along kanang sa dapit sa Cebu City ba area. Kita dire sa Mandawi, kita man jud ang maapektuhan sa makaanam ta igong time, igong panahon para maka-warn o maka-evacuate sa mga tao. Ang Mandawi adunay 16 ka EWS sa nagkaneng bahin sa sapa nga anaa sa syudad apan ang sinugdanan o upstream sa sapa nahimutang sa Cebu City. Ang EWS adunay kamera og siren gigamit sa pagmonitor sa level sa tubig sa mga sapa ug pag-alarma sa mga residente kung giginahanglan kini nga pagbakwit. Samtang napasarusab ang lain pang resolusyon na nag-auhag sa National Telecommunications Commission MTC sa pagtugot sa City DRRMO sa paggamit sa Emergency Broadcast System sa MTC alang sa mas paspas nga pagpaabot sa pahimangno og mga advisory. Napasar ang duha ka mga resolusyon nunot sa grabing pagbaha niadtong Biyernes sa gabi nga nakaapekto sa 11 ka mga barangay sa syudad. Morning na Cebu! Gipatawag sa buhatan ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Jonard Ahong Chan ang mga batanon nga nalambigit sa insidente sa pagpangulata sa usa ka 15 anyos nga lalaki tinun-an niadtong Lunes sa gabi sa Barangay Paho, syudad sa Lapu-Lapu. Base sa social media post sa inahan ini, pasado alas 7 sa gabi naglakaw ang anak gikan sa tunghaan paingon silang panimay. Apan gisundan kini sa duha ka mga batanong lalaki nga nag-edad og 14 anyos ug 17 anyos o gingong gikulata ang biktima sa duha ka batanon. Tungod sa pagpangulata naputol ang ngipon sa biktima, nagisi ang lagos ug natata ang ngabil niini. Base sa kasayuran nga nakuha sa Lapu-Lapu City Social Welfare Development Office, nagugat ang insidente human gingong usa ka 15 anyos nga dalagita ang nisumbong sa mga sospek nga gihikap siya sa biktima. Apan gihimaka kini sa biktima og gingong igo lang siya migakos sa maong dalagita. Ato sa ilang pag-atubang, ang inahan sa biktima may klaro nga wa siya planong mupasaka o kaso o gusto lang niya nga abagahon sa ginikanan sa mga sospek ang galasaw sa pagpa-CT scan o dental treatment sa iyang anak. Taliwaan niini ang CSWDO mo imuhupot na sa kaso, di nila ipaubos sa monitoring o diversion programs ang manalambigit nga mga batanon. Morning na Cebu! Alas 5:49 patay ang usa ka motorista. Human kini nalatayan sa truck sa UN Avenue, Barangay Alang-Alang, Dakbayan sa Mandawi, kagahapon sa buntag. Ang namatay usa ka 26 anyos nga lalaki residente sa Osamis City, Misamis Occidental, driver sa motorsiklo. Samtang ang driver sa truck usa ka 37 anyos nga lalaki
residente sa Tipolo Compound, Dakbayan sa Mandawi. Base sa investigasyon sa kapulisan, ang motorsiklo o ang truck nagbiyahe sa susamang direksyon sa dalan sa UN Avenue paingon sa Pacific Mall. Apan, nawad-an og kontrol ang driver sa motorsiklo og nalamba kini paingon sa truck. Hinungdan nga nalatayan ang biktima sa truck nga may hinungdan sa iyang kamatayon. Nadala pa sa Mandawi City Hospital ang biktima apan gideklarar kining dead on arrival sa nag-atiman nga doktor. Kasamtangan ang gikustudiya sa Mandawi City Police Office ang driver sa truck diin mag-atubang kini og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Morning na Cebu! Alas 5:50 na mga kapuso. Super Radio Reports. Usa ka 40 anyos na lumos sa swimming pool patay. Super Guam Logroño pasok. Wanay panimuot nga milutaw diya sa swimming pool kini usa ka 40 anyos nga lalaki umano sab siya nalumos sa mga alas 2:30 ag kapunon didto ni sa may sitio man Kahiko, Barangay Consuelo, lungsod sa San Francisco, isla sa Camotes, Kirigamaog, biktima nga 40 anyos, gihingog doon na gipamati sa iyang lawas. Doon na siya depression, ingon man doon na siya problema sa taas ang iyang dugo. Hinungdan nga mo ni gituan sa mga kabanay nga mo hinungdan sa iyang kamatayon. Panabisan pa ba niini, request sila ga ipa-autopsy ag patay nga lawas ni gamaog biktima. Si Pulis Major Vincent Susubrado, ang AP sa San Francisco Police Station, nagkanayon nga ang igsuon ni 40 anyos nga maoy nakakita sa iyang igsuon nga nagalutaw na diya sa swimming pool Lunes sa alas 2:30 sa hapon. Apan kinigawa si Didi na report mga alas 5 na sa hapon ni adtong Lunes. Domingo pa nila pangita kinigawa 40 anyos diya igsuon. Apan nakugang na lang sila diya nga pagkalunes nilutaw ni diya sa swimming pool. Ngayon ta siya pakitabang ngadto na siya ang barangay official dito ingon man sa MDRRMO sa lungsod Pangkawang lang kay patay na kini maong biktima. Kini si Guam Logroño sa GMA DWI Super Radio. Dapat totoo. Dulaan sa 500 ka mga senior citizen ang gihatagan sa tag 1,000 ka pesos gikan sa National Commission in Senior Citizen dinhi sa syudad. Ang detalyes balita pinagi ni Super Alan Mahait. Paso! Dulaan sa 500 ka mga senior citizens ang nakadawat og hinabang gikan mismo sa National Commission for Senior Citizens dinhi mismo sa Dakbayan sa Subo. Nakalakip din mo mismo ang mga senior citizens nga nabutang adto sa octogenarian, nonagenarian, inguman centenarian ang nakadawat sa nasgutan ng hinabang gikan mismo sa komisyon. Ato na sa eran ang nasgutan nga papanghatag ini gihimo diha mismo sa usa sa mga barangay dinhi sa Dakbayan sa Subo din ang national government mao ang nihatag ani gawas sa ilaga makuha gikan mismo sa local government dinhi mismo sa Dakbayan sa Subo. Tag sa 1,000 ka pesos ang inanadawat gikan mismo sa National Commission in Senior Citizens dinhi mismo sa Dakbayan. Ako Alan Mahait sa Jamie Super Radio DWS. Dapat totoo. Drug pusher sa Dalagit sakop sa bypass operation gi-inquest. Super Lloyd Suarez pasok. Didirect na pag-file sa Argao Regional Trial Court ang mga kasong kalapasan sa Section 5 o Section 11 Article 2 sa Republic Act 1965 batok sa Osaka alias Talio kinsa drugista kini nadakpan sa Bebas Operation sa may konsolasyon lungsod sa Dalaget. Way piyansa ang Section 5 batok kini mao dinakpan nga si alias Talio base kini sa inquest information ni Fiscal Raymond Alier sa nasayrat si Talio sumapa usa sa mga dako nga isda diya sa lungsod sa Dalaget labi pa sa may barangay poblasyon o barangay konsolasyon sa may Dalaget. Kini si Lloyd Suarez sa GV Super Radio DWS. Dapat totoo. Business groups dili pabor sa ginusong nga petisyon nga 1,200 ngadto 1,500 nga minimum nga sulan sa Central Visayas. Detalyes balita pinagi ni Super John Kim Bote. Paso!
Walay increase mo kini ang posisyon sa mga business groups, business leaders may labot sa giduso nga wage increase or increase sa minimum nga suhulan sa Central Visayas. Atol sa public hearing para sa minimum wage nga gipasayugdahan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board Region 7, nagkahiusa ang mga business leaders, business group nga walay increase diri sa Central Visayas. Matud pa ni Mark Enoch, ang presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, nga dili sila pabor sa increase sa minimum wage sa Central Visayas kay gawas nga wala pagid sila kakuha og momentum ang mga kauban niya nga negosyante tungod sa pandemic. Masasab sa mga rason mao ang 19% tariff nga gipatong sa Estados Unidos sa Pilipinas. Laing rason kay ang unstable inflation, problema sad nila ang umaabot nga Real Property Evaluation and Assessment Reform Act nga ilahang napanglantawan nga musaka na sad ang mga magasto or galastuhon sa mga negosyante. Dugang pa nga ilahang giawhag ang gobyerno nga mohimo og holistic approach sa pagsulbad sa taas nga panaliton ug tutukan ang mga kausaban unsaon nga mapadali ang pagnegosyo. Sa ilahang bahin mas pabor sab sila nga mohatag og insentibo sa mga trabahante imbes nga increase sa sweldo. Kini si John Kimbote sa GMA Super Radio. Di na patuto. Super Radio na Cebu. Super Radio National News. Alas 5:57 og karon sa mga detalyes balita sa kauluhan, giangko ni Department of Public Works and Highways kung DPWH Secretary Manuel Bunuan nga adunay mga ghost projects sa pipila ka distrito sa Bulacan sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. Isukit ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada si Bunuan gumikan sa mga giingong projects sa Kalumpit, Malolos ug Hagunoy. Ang kontraktor sa mga ghost flood control project sa Bulacan mao ang Wawaw Builders, usa sa mga 15 ka mga kontraktor nga gihisgutan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga nakakuha og daghang flood control project sa gobyerno. Sa Bulacan lang adunay 85 ka mga proyekto ang Wawaw Builders nga nagkandidad og 5 bilyones ka pesos ug kinatibuk ang 9 bilyones lukop nasod. Isiguro ni Bunuan nga manubag ang tanang nalambigit sa anomalya o galing mapamatud-an ang mga ghost flood control projects. Samtang gipasupina na ni Estrada ang tag-iya sa Wawaw Builders nga si Mark Alan Aravilo alang sa gimong investigasyon sa komitiba. Morning na Cebu. Nagtuo si Senator Erwin Tulfo nga lisod nga mapasar ang balaod ng anti-political dynasty tungod kay daghang miyembro sa Kongreso og dunay mga parente sab sa politika. Suma si Senador nga kung gitumbok pa sa konstitusyon kung kinsa katong mga pagparente kadi mahimong magdungan sa posisyon sama sa magtiayon man nagsuon o manag-agaw, mas dali unta nga kini mapatuman. Pasabot hinuon ni Attorney Christian Monsod, usa sa mga framers sa 1987 Constitution, kini gituyo sa mga framers aron itugyan na sa Kongreso ang paghatag og kahulugan sa political dynasty. Kini tungod kay sila nagtuo nga mulihok ang mga babalaod aron ipatuman ang maong mandato. Morning na Cebu. Super Radio Weather News. Ato kumustahon ang kahimtang sa dagas panahon gikan sa Pag-asa Bagtaan. Mark Gales, maing buntag. Maing buntag, Sir Gab and Ma'am Yui o sa itong mga sukintig paminaw kaya latest update bahin sa kahimtang sa itong panahon karong adlawa. Kining Intertropical Convergence Zone kung ITCZ karon mo nag-apekto sa may Palawan ingon man sa Mindanao. Samtang easterlies o hangin gikan sa dagat Pasipiko mo nagapasulabi karon sa silangang bahin sa Luzon ingon man sa silangang bahin sa Kabisayaan. And sa karon aduna ta gina-monitor nga usa ka low pressure area diri gawas sa tuwang Philippine Area of Responsibility as of 2 AM ang sentro sa maong LPA nimutang around 1,180 kilometers silangan sa may Eastern Visayas. Kini mong LPA sa karon adunay moderate chance na kini mo develop into a bagyo sa mosunod na 24 oras. Sa karon ang ato nakita nga dagan sa mong LPA magpaduol siya diri sa may Northern Luzon sa musunod na mga adlaw. Sa karon diri sa Central Visayas makasinatita ani panagsang panganuron tungod sa hay dunay mga kalit mga pagpanagom pagpanugdog kilat gumikan
sa ITCZ. Para sa kahimtang sa hangin o sa katagatan diri sa Kabisayaan, doon tayo masinati paghihapon nga hinay nga doon na sa kasarangan na paghuros sa hangin nga gikan sa silangan nga doon na sa amihanang silangan diin ato ang katagatan doon na po hinay nga doon na sa kasarangan ng mga pagbalod. Diri sa Cebu to katagatan adunay taob kang alas 7:48 sa buntag ug hunas unyang alas 4:30 sa hapon. Temperatura karong adlaw magasukod gikan 26 kato na sa 31 degrees sentigrado. Haring adlaw ning silang ganina alas 5:45 sa buntag mosalop unya alas 6 untop sa gabi. Ug mao na to ang latest weather update dikad diri sa buhatan sa DUST Pagasamaktan. Kini si Mark Gales, maayong buntag ug daghang salamat. Teka, salamat Mark Gales gikan sa Pagasamaktan mo sinagtapos sa tulumanon. Morning na Cebu. Shout out day ko ni Ninyo Lumukso mga igala. Naminaw diri sa Clarin Bohol, pamilya Pacaldo og part ninyo. Og akong mga anak Laika og Hayes og akong asawa. Salamat kayo part. Si part ninyo nga taga Barangay Dumlog balhin na karon ngadto sa Clarin Bohol mga kapuso. Salamat part nins. Pataigong panahon dito sa transmitter site Super Alan Haka. Tangan sa atong kadagkuan ri istasyon, Super Kit Matos Cortez atong station manager, Algina Bagita program director, Patch Anthony Inzon news director. Atong sparring partner, Super Dondon Chip Villacarlos Jr. At ang imosunod karon dayon ang Super Hirit. Kita gyapon na mag-uban ni ana sa pagisgot sa pipila ka mga isu may labot ang haring lungsod ingon man sa pagpamatis mga balitang nahipos sa itong mga kauban nga nagmonitor sa gawas nga bahin. Kini inyong mga tigbalita. Kinigyapon, Super Yowie Lanis. Ako si Super Gabriel Canyeda Bunhok. Dinhi lang sa tulumanon. Morning na Cebu. O kami mo ingon, adto na minoy! Inyong nabati ang mga nagtunang mga balita karong adlaw nga nahipos sa DYWS Super Radyo Cebu News and Public Affairs